Gituuhan sa kapulisan nga crime of passion o selos ang motibo sa pagpusil kang Rodney Bruce. Atubangan sa kolehiyo niyang pantukan ni atong Hunyo 25 sa Udto. Gipamahayag kini ni pantukan Municipal Police Station Chief of Police Police Lieutenant Colonel Iris Hestron Parangan. Atol kini sa press conference. Gikumpirma usab nga naaresto ang duha ka mga sospek sa krimen. Ganilang si alias Franklin, 35 anyos, gingong driver sa minivan og alias Alvin, kansang usa niini nakahimo pa sa pag-hostage sa iyang anak. Una kini naaresto sa kapulisan pinaagi sa follow-up operation sa may barangay Magdaga Pantukan niadtong Hunyo 26 sa buntag. Dugang nga niini naaresto usab sa kapulisan ang 25 anyos nga babae nga si alias Ruana, kanhi kalibin sa biktima o residente sa may barangay Tagdangwa sa nasangpit nga lungsod. Human matod pa kini gitudlo sa mga sospetsado nga maoy nagsugo aron pusilon si Rodney. Na-recover usab sa otoridad ang .45 nga pistola nga maoy gigamit sa pagpusil, lakip na ang minivan nga gisakyan sa mga sospek. Samtang giklaro ni Mayor Oliver Sinisa nga isolated case ang hitabo o gigarantiya nga duwas ang lungsod alang sa tanan. Gipasalig usab sa mayor nga muhatag mo suporta ngadto sa biktima. Giklaro usab ni Police Lieutenant Colonel Parangan nga una pa man ang insidente, may pigayon sila og papataas sa security measures dol sa eskwelahan, diin gipigayon ang graduation. Apat wala sila magdahom nga adunay mahitabong pagpamusil sa dapit. Sa pagkakaroon, stable na ang kondisyon sa biktima sa ospital. Samtang parayon pa ang paghipos o pagpangita pagpangita sa ikaapat nga sospek. Gusto diyan na ang mga dinakpa sa otoridad o parayon pa ang paghipos o mga ligong ebidensya aron pasaka ang kasong kriminal ang mga sospek. Express, balita sa buntag. Express, balita sa buntag. Samtang upat ka sospek mga katropa sa pagpusil patay sa 53 anyos nga tigpamlaser sa Iho River, Tagum City, arestado. Alang sa kumpleto detalye, katropang Darwin Dulatre. XFM Report. Nilakpan sa kapulisan ang upat ka individual nga suspek sa pagpusil patay sa 53 anyos nga tigpamlaser sa Iho River. Ikumpirma sa Tagum City Police Station Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Edgardo G. Bahan sa XFM Tagum News Team ang malampusong pag-aresto sa mga suspetsado sa hot pursuit operation Hunyo 26 sa buntag na naglakip ang tulo kalalaking igo lang gisugo nga sila alias Harlito, 45 anyos, Minyo, lumulopyo sa Mako, Davao de Oro, alias Globert, 23 anyos, residente sa Barangay San Francisco, Panabo City, alias Jake, 39 anyos, kansang nadakpay sa Barangay Anislagan, Mako, ug ang usa ka mastermind sa krimen kanailang si Edwin Turigusa nga una nang gitudlo sa asawa sa biktima kailang silingan sa Purok Size A, Barangay Apocon, Siyudad sa Tagum. Na-recover sa otoridad ang 45 nga pistola nga maoy gamit sa krimen nga loaded og bala ug usa ka magasin nga adunay unom nga buhing bala kahinumduman nga patay on the spot ang biktima kailang si Manolo Donato Marion. Human kini nakahiagom og upat kasamad sa laing bahin sa kalawasan. Matod ni Police Lieutenant Colonel Bahan, bangi sa ilang gitikad nga sagingan ang hinungdan sa dumot og resulta sa pag-hire og gunman aron posilon ang biktima. Samtang sa interview sa XFM kan Geraldine, kalipin sa biktima atol sa insidente, gitiunan pa kini sa armas sa suspek tapad sa iyang 3 anyos nga anak nga nakasaksi sa pangitabo. Ikumpirma usab niya nga nagkabikil ang iyang bana og si Edwin ug nagbahad na kini una pa man ang pagpamusil. Hemas rehas na ang mga suspek sa Tagum City Police Station og nagatubang sa kasong murder o paglapas sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act aron moligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbong mail-in answer matag dulog. Alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.